nasa ko ikuan ninyo ha, attention ninyo ha, pahibalo ha, una ta magsugod, pahibalo sa tanan nga ni apil sa ato ang free raffles draw. Karon ngay naalay kunting problema nga na panghitabo kay tungod lagi LBC may sad-an. At ato amang kung kuan gud atong grand prize karon atong cellphone di ba katong Huawei nato nga Fi Pro. Ang LBC expected nako nga maabot siya this 17 to 24 maabot ang atong cellphone nga Pro, pero gitawagan na nako ang LBC na nasa Toledo pero wala pa gi-deliver o kano sa i-deliver na nasa Toledo daw ang cellphone nga gipadala nako. Mao na karon kung kinsa galit na ako ikuan ninyo suggestion to balid duha ka buok. Ang una, kung gusto ba ninyong i-cash or gusto ba ninyong huwaton ang cellphone nga maabot siya baka Lunes or Martes maabot ang cellphone sa katong kinsa tong makadaog sa ground price nato nga cellphone. Naan ninyo kung inyong i-cash siya or i-cash ninyo or atong huwaton na lang ninyo maklaim to ang cellphone na akong ipadala kay na naman sa Toledo daw sa LBC. Huwaton na lang nato kung maabot ba. Unsa man, okay ba ninyo sa mga ni-appeal sa atong raffle draw? Cash or huwaton ang cellphone Lunes or Martes, baka maabot ang cellphone pag nag-claim mo. Tubag mo diha. Panubag mo kung unsa inyuhang plano sa atong grand prize. Wa pa man gud maabot ang cellphone, di ba? Nag-post bang ko, naabot na ang mga sapatos, naabot na yung gipadala na ko nga mga rice cooker, mga pa-premium sa ato ang mga atong raffles draw. Unsa inyong decision? Huwaton ba ninyo ang kung kinsa gaytoy makadaog ninyo sa mga sa grand prize, pwede ninyong huwaton Lunes or Martes. Huwaton na to ang kuan, huwaton na to ang katong LBC nga mahatod sa balay. Tapos ang kuan, ang kanang tanang mga prize na ana man noon kompleto na, pero ang problema lang jud, ang problema lang nato ang katurang yung cellphone nga naa sa LBC. Gitawagan na nakong LBC ug asa na ang cellphone, naara daw kuno pero huwat ra daw kano sa i-deliver. Kaya magsugod na ta ha. Una ta magsugod sa atong raffles. Magpasalamat sa akong sponsor, sa akong amo, sa akong mga amo, sa akong mga donation nga dili man ni makompleto kung dili pod tungod nila. Thank you so much kay Sir Khalid, Intajib Polos, Ashrin Dinar, Hadiya for the raffle draw. Madam Miriam, HR Department, Hadajib Adakamsin Dinar, Hadiya. Syukran. Ada Mudir, Alatar, Al-Sabah, Talatin Dinar, Jibpulos, Abdullah. Thank you so much. Ayan ha, sa akong mga sponsor na kayo na ami print me. Okay na siya, sige, salamat. Salamat po. Padayon na nata tong bonot, magbonot na ta. Una natong ikuan ang kuan muna, giveaways. Katong mga giveaways nga maklim. Nganong hinay man kayong signal diya sa Pinas ron? Uy, ngano man. Hinay kay inyong signal. Kakaluka. Magkuan ako sa akong giveaway sa katong mga asa man isa akong manghud ipakita na ko kung inyong kuan pasta.
Hinay jud kuno kay ilang signal. Anong hinay man ilang signal? Yun ako makontak. Hinay ang signal nila. Di makontak. Nagbayad naman mi sa internet. Dire. Yeah, hinay jud ang signal. Hinay jud kay yung signal. Hinay jud kayo. Dire, ipakita na inyong mga raffles. Atong giveaways ipakita na. Mauni siya ha ang nangapil tanan nga ipuan ang giveaways ipakita. Nag-live man sad gud me. Nag-live po mo? Pag-live mo, sige, pag-live mo. Nya ang unsa man ako pagkuan sa mga pakita sa premyo sa pasta. Nakaluka. Ang maunang mabunot nato ha, mauni ang katong pasta. Nakita naman ninyo sa akong post no ang katong pasta no. Mokuha ko ato og 5 ka buok for giveaways. Ato sa unahon ang giveaways kung kinsa. Kung sinsa tong maswerte sa giveaways. Bago ta mo kuan ha. Bunot sa akong usa. Kung kinsa ni nanak ko na bunot. Mauni siyang nabunot ha. Taga Toledo. Taga Toledo ang nabunot. Pero ang kuan niya taga Lutupan. Taga Lutupan siya ang nakadawat sa atong giveaways. Katong pasta nato na spaghetti package. Si Princess Ivory Bautistalia. Mamaya pa. Atong unahon ang raffles. Mauni siya si Princess Ivory Bautistalia taga Das Lutupan, Toledo City. Mao na siya'y nakadaog sa atoang giveaways na pasta. Ato sa ning isulat tanan kay saon na lang inato. Siya ang unang nakadawat taga Lutupan. Naa pa mo diha? Naa pa mo? Ang ikaduha sa pasta, sa spaghetti. I-ready na diha mama ha, ang katong mga spaghetti diha. 5 ka buok atong bunuton. Kung kinsa tong makadaog. Anak ko'y nabunot. Mauni siya ang nabunot nato. Taga Toledo gihapon. Taga Toledo. Pero taga Lutupan siya. Taga Lutupan. Taga Lutupan si Maria Boris Basera. Naa diha si Maria Boris Basera. Kung naa diha giveaways ni. Kung wala ba di ay ni si Princess Ivory sad no. Aton ing ihatag ha kay ano, mga giveaways man siya ihatag lang jud nato siya kung kinsa tong maswerteng mabunot. Wala pa ikaduha pang bunot nato LB. Mauni siya si Maria Boris Basera taga Das Lutupan, Toledo City. Ikaduha ni natong nga pasta
Ubunot na ta sa ikatulo. Nawala ang kamera. Ubunot na ta sa ikatulo ha. Atong kaskuanon o kinsa tong maswerte. Wala pa, ikatulo pa ni siya. Ikatulo pa ni siya ha. Sa YouTube, ano ni siya, ikatulo ni siya. Tanaw lang ko. Salamat eh. Wow. Taga Toledo gihapon. Ang ning claim, taga Toledo lang gihapon. Ang makadawa, taga Toledo lang gihapon. Pero taga Sangi, poster. Pero taga Sangi, poster ang nakadaog. Michelle Bacalso. Si Michelle Bacalso, taga Sangi, poster, Toledo City. Mauni siya oh. Ang atong ikatulo nga giveaways, atong ihatag gihapon, ang atong pasta. At least naa sila malutong spaghetti mamaya. Si Michelle Bacalso. Hello, Clarissa Alcoboy, shout out. Ayan, si Michelle Bacalso, makadawat siya og spaghetti package. Ikatulo nato nga nabunot, taga Toledo gihapon. Kaswerte sa taga Toledo. Ang ikaupat ha, nag-live ko ano, nag-live mao ni ang ika. Hello, shout out loading. Mao ni ha, hello. Mao ni siya. Ang maayong hapon maayong hapon. Mao ni atong ikaupat ha. Mao ni atong ikaupat. Pariho jud ta ay. Mao ni atong ikaupat nga giveaways. Taga Toledo lang gihapon. Ano ba? Kaswerte sa taga Toledo. Pero taga Toledo lang gihapon siya. Pero taga Loray Dos, Toledo City. Si Jessa Lipatan Cordova, Jessa Lipatan Cordova. Oo, apel kaani Jamaica di Gracia. Mao ni siya pang-apat ay Jessa Lipatan Cordova, taga Loray Dos, Toledo City. Mao ni atong ikaupat nga giveaways nga makakuha og spaghetti package. Ay, katayo ang cellphone. Bubunot na ta sa atong ikalima ha. Ayan, ikalima na to. Bunot na ta sa atong ikalima. Kinahanglan sa kalima. Okay, taga-bits pa diha, wala pa. Ang una, upat na ni, ikalima na ni. Ang una si Princess Ivory, si Maria Boris Basera, taga Lutopan, si Michelle Bacalso, taga Sangi, si Jessa Lipatan Cordova, taga Loray Dos. Mauna ni atong ika-lima. Taga, wala ko kay balo kung asa ni siya na part ang Cantabaco. Taga Cantabaco ang
daog sa ikalima nga spaghetti package. Si Jonathan Joka Apis Cantabaco. Mao ni siya ika 5. Jonathan Joka Apis Cantabaco. Mauna siya atong ika 5 sa sa spaghetti package sa pasta. Na may 5 ka buok sa pasta, mubunot na sa kog 5 ka buok. Hello, shout out kay Nori Caballero, shout out sa lahat. Melvin Capa, shout out kay Princess Manggilimutan. Gahi jud ning taga Beats, wala pa may bisag usa. Sige lang, bunuton na nato. Anha mo sa mga grand prize sa minor award. Okay. Ato na pong bunuton ang 5 ka buok para sa 100 load. 100 load. Mauni siya sa pasta, 100 load. Okay, say makadaog sa 100 load. Mauni ang 100 load. Makakuan og 100 load. Atong bunuton ha, atong bunuton. 100 load. Wala pa'y tagabit, so ako kabunot. Ito na ang 100 load. Kinsa ni tagawan. Oh my God! Taga Toledo gihapon. Sa mati ni Payan na baro bunutan nasad na. Baliwagan, oo nga, bunuton ko ni Ron. Ang taga Toledo City na pud siya. Ang 100 load si Bernadette Borlado. Bernadette Borlado nakadaog ka og 100 load. Bernadette Borlado nakadaog ka og 100 load. Bernadette Borlado 100 load. Ilahan na lang ng load mat. Oo, kay dito ka sa sapatos, kabalo ko. 100 load. Ayan, mabunot na sa sana all. Sige lang, huwat-huwat. Daghan pa tag raffles. Daghan pa. Asan man niya akong takob? Daghan pa kaayo. Wala pa. Daghan pang raffles na to. Huwat-huwat lang pa. Mabunutan, hindi ay nang inyo. Kung kinsa tong makadaog sa grand prize na cellphone, pwedeng i-cash na to or pwede na tong i-cash na 3,000 para may pang New Year mo, or huwato na tong cellphone Lunes or Martes maabot na naman sa Toledo. Ato lang paaboton kung unsa inyong desisyon. Oo, sige, atong bunuton para sa inyo. I-share ang live para makakita ang uban. Atong bunuton ang 100 load gihapon. Atong bunuton ha. Asa naman ni at 100 load na anak ko yung nabunot. Ipakyaw man na sa taga Toledo eh. Ayan. Nanadyoy laing dili na Toledo. Taga Tahaw Pinamungahan. Cebu ang nakadaog. Taga Tahaw Pinamungahan. Ri Papiliero 100 load. 100 load si Ri Papiliero Tahaw Pinamungahan. Ri Papiliero Tahaw Pinamungahan, may 100 load ka na, mag-message ka, i-posting na mo kung kinsa tong naka daog sa atong bunuta taon Balamban. Yes, bunoton. Ang taga Beats po, pabunot po sila 100 load. Ayan. Bunoton na to ha. Sige. 100 load.
100 load. Ayan, bunuta. Pinamungahan Toledo gahapon gaw. Oh my God! Taga Toledo! Toledo na pod ang nakadaog sa ato ang ikatulong nga 100 load. Pero taga Sipaway, Loray 2, Toledo City. Sipaway, Loray 2, Toledo City. Si Evelyn Ipili. Evelyn Ipili, Sipaway, Loray 2. Taga Toledo City. Naa siya 100 load ha, Evelyn Ipili. Sipaway. Gikapoy kog suwat kay petindaghana 600 ka buok ang ning apil. Sa subscribe lang, wa pa tong second batch. Naa siya tulo na atong 100 load. Ayan. Daag ako sige atong bunuton ang ikaupat. Atong bunuton ang ikaupat nga 100 load. 100 load. Hoy, bits, Balamban. Asa naman mo? Nanakoy nabunot usa. Nanakoy nabunot. Oh my God! Taga Toledo gihapon? Lord. Taga Toledo gihapon siya. Taga poblasyon. Para taga poblasyon siya 100 load. Si Roshi Gentapa Ruiz. Rosie Gentapa Ruiz, taga poblasyon. Taga poblasyon siya ha. Taga poblasyon Toledo City. Nakadaog og 100 load. Gentapa Ruiz, Rosie. Ayan, siya ang ika-upat na makadaog sa atong 100 load. Okay, mubunot nako. Mubunot nako sa atong ikalima. Mubunot nako sa atong ikalima 100 load. Mubunot na ta. Mubunot na ta sa atong taga ikalima. Uy, taga base. Uy, unsa naman ni? Oo. Sige, atong bunuton di. Asa naman ni? Uy. Oh. Ara na. Arat. Ang ikalima, 100 load. 100 load. Ikat-lima. Wow. Taga Toledo. Taga Toledo ni siya. 100 load. Taga Toledo. Poblasyon Toledo. Taga poblasyon. Si Josephine Contisano. Nakadaog ni siya. Taga poblasyon si Josephine Contisano. Ayan. Josephine Contisano. Poblasyon Toledo. Nakadaog og 100 load. Ayan, Josephine. Kung kinsa ka, nakadaog kag 100 load. Okay. Mo proceed na po ta sa kay human naman atong 100 at shout out ninong. Yes, shout out kay Jamaica Grace, shout out sa inaanak ko diyan ha. Ang pinaskuhan sa New Year na i-claim kay busy pa si Mother. Ang pinaskuhan nako sa akong inaanak ang ipakuha na lang niya. Ha? I-ready pa namo ang pinaskuhan. Oo, sige lang. Atong bunoton. Karon, mubunot na sa taog. Kuan, 5 ka consolation prize. Sa 5 ka consolation prize, atong bunoton na pod og balik ang 5 ka 5 kilos na bigas. 5 kilos na bigas, 5 ka buok. Kinsa tong swerting makadaog sa atong 5 ka
5 kilos of rice, 5 kabuok. 5 kilos rice. Ato kaming bunoton sa 5 kilos rice. Atong bunoton 5 kilos rice. Kinsa ning makadaog sa 5 ka kilong bugas. Diretso lungag kay Pasko karon. Atong bunoton na nakoy napili. Hupas na pod ni. Wow! Sorry jud guys, taga unsaon man jud, taga Toledo gihapon. Taga Toledo 5 kilos rice. Taga Carmen ang nakadaog sa atong 5 ka kilos na bigas. Sponsor by Grand Mall. Si Rachel Abatayo Tobali. Siya ang nakadaog sa ato 5 ka kilong bigas. Si Rachel Abatayo Tobali, taga Carmen, Toledo City. Siya si Rachel Abatayo Tobali, Carmen, Toledo City. Siya ang unang nakadaog sa 5 kilos rice. 5 kilos rice. 5 kilos rice. Ambot kadaghan bang taga-Bits, asa naman ni? Taga-Balamban, unsa man ni? Adto ra tingali ang taga-Bits ug ang taga-Bits ug taga-Balamban, adto ra mo makadaog sa akong second batch. Adto ra mo makadaog sa second batch na kong raffles kay 100 ra to kabuok. Kani kay pertindaghana mo relisod mo. Pertindaghana ninyo nag-subscribe 617. Kaya lisod-lisod adto na mo umubawi sa second batch ha. Okay, sa ikaduha. Ayan. 5 ka kilong bigas. Oh my God! 5 kilos of rice. Taga Toledo City gihapon. Taga Magsaysay Hills, Toledo City. Swerte dyan niya akong amiga ay nga dato. Kani siya si Absalon Emeterio. Magsaysay Hills, Toledo City. Si Absalon Emeterio nakadaog ka og 5 ka kilong bugas. Sponsor by Grand Mall. Ayan, ikaw ha, si Absalon Emeterio, Magsaysay Hills, Toledo City. Ayan, ikaw ang nakadaog sa ato ang ikaduha nga bugas. Ayan, ikaduha na bugas. Mubunot na sa ikatulo. Ato na sang bunoton ang ikatulo na 5 kilos rice. Ang taga-Bits ug ang taga-Balamban nga. Shout out kay Jenlyn Pami. Shout out kay Jenlyn Pami. Shout out ko din na Ledesma ni Paya. Tanaw ra siya. Dili siya kasulod sa live. Oh, sige. Atong bunuton ang taga. Kinsa ang makadaog? Kadaghan ba ani? Ano ba yan? Kalukang man, uy. Bakit taga Toledo na naman? Taga Toledo ni siya, guys. Ang ika-tulo nga mananaog nato nga bugas, ha? Taga Bato, Toledo City. Si Jella Moreno. Taga Bato, Toledo City. Si Jella Moreno, taga Bato, Toledo. Si Jella Moreno, taga Bato, Toledo. Ayan, si Jella Moreno ha. Nakadaog na po ni siya 5 ka kilong bugas.
ato ning ikuan ang 5 ka kilong bugas. Ay kabayo, ako ning i-open di kay ako ning tan-awon ang mga prices nga mao ni siya. 5 kilos rice. Atong tan-awon ulit ay asan man ni. 5 kilos rice sa kadaog siya og ikatulo nato nga bugas na daghan na sila kuan na sila bugas, ha? O mao na tong sponsor ang bigas. Mao na tong sponsor bigas nga Jasmine. Jasmine 5 ka buok at ikatulo na to nakadaog. Atong ang ikaupat nato ato na pong bunuton. Atong hayang atong bunuton. Ang atong bunuton. Ang upat na mananaog. Diyos ko. Taga Toledo lang gihapon siya. Taga Toledo lang gihapon. Pero taga Talavera naman. Ang ikaupat na makadaog sa atong 5 kasakong bugas, taga Talavera. Talavera si Hani na Terimoka Erejado. Ano ba yan? Si Hani Nas ang nakadaog siya, oh. Oh. Ikaupat na ni siya. Ikaupat na. Mauna na siya, ikaupat na to, ha. Mauna siya atong ikaupat nga makadaog sa 5 ka kilong bugas. Shout out kay Carla. Sige lang. Atong bunuton usab. Ang ikalima na bugas. Ang ikalima na mo-sponsor sa atong bugas si Grand Mall. Atong bunuton. Naunsa na ning taga Bits ug ang taga Kuan, taga Balamban. Nanganga. Sana all. Kinsa ikatulo? Ato sang ako tulo pa na lista nimo diri. Okay, sige. Ang una si Rachel Abatayo Tubali. Si Absalon Imiterio ikaduha. Ikatulo si Jayla Moreno, taga Bato. Ang ikaupat si Hani Nas, taga Talavera. Taga Talavera, upat na ang nakadaog. Upat na day mi. Last na lang na kung bunot mi. Ikalima na ni. Kay ang internet gikamang-kamang, gikaon sa Dragon. Mabunot na kog ikalima. Ngayon ni ang ikalima na itong makadaog. Ang ikalima taga Buanoy. Taga Buanoy, Cebu. Ang ikalima nga makadaog sa bugas taga Buanoy, Cebu, taga Laray Tris. Taga asa cemetery, poblasyon mi, taga poblasyon siya mi. Ay magsaysay pala mi, sorry, magsaysay si Absalon Imiterio. Taga magsaysay. Okay, taga Buanoy, Laray Tris ang nakadaog. Si Telebrico Macahas, taga Laray Tres, Buanoy, Cebu. Siya ang nakakuan sa ikalima nga bugas. Ha? Mauna siya ikaulima nga nakadaog sa atong bugas. Taga Balamban, Buanoy. Karon mubunot na sad ko og duha ka buok nga tag 200 load.
200 load or 200 cash. Atong bunoton. Duha ka buok ang maswerte nga 200 load or 200 cash. Kinsa ang makadaog sa ika 200? 200 na load or 200 cash? Mag ano pa ko ha, 200 loads atong ato silang ipang ano kay daghan kay nag-request. I-accept na to. Grace. Ato silang ipang-accept. Wow, you're so good, yes. Thank you. Mauni siya sa 200 load. Oh my God, kalayo ba ani? Layo kayo ang makadaog sa 200 load. Lanao del Norte, taga Forok, Lanao del Norte. Taga Forok, Lanao del Norte ang nakadaog sa atong 200 load. Si LB Largo. LB Largo, taga Purok, Lanao del Norte, nakadaog ka og 200 load or 200 cash. Ikaw ang makadaog sa atong 200. 200 nga load, nga 200 na cash. Si LB Largo. Okay? Mubunot na pud ta guys ha. Mubunot na pud ta sa atong ikaduha nga 200 load. Oo, bunoto na to 200 loads. Ingna nag-live na ko tawon. Dagan kay nag-message i-share nyo na lang guys be kay dagan kay nagkuan nga wala sila kakuan. 200 load. I-post na lang namo ang kung wala ha. Mao ni ang 200 load. Asa na to? Asa na to igilabay? Asa man to? Tagalanaw. Mimi, isulat to Mimi, kay nawala si LB. Isulat to Mimi ha, nawala si LB na, nawala ang papel. Asa na to? Taga-Tolad, atoning kuanon ha, atoning i-discuss ha, atoning kuanon kay atoning gision kay nimbalik siya, nakadaog siya og kuan, nakadaog siya og bugas sa Jela Moreno, Bato, Toledo. Atoning gision. Okay, atong gision kay nimbalik ang iya ha, nakadaog na siya 5 ka kilong bugas. Ngano nimbalik ni siya, nalista pa nako di ay. Atong bunuton usab ang 200 load. 200 load atong bunuton. Asa ang tagabit sa Gabalamban? Ano na ni? Taga Cebu, asa na? 200 load. Namali akong sulat, Cebu pala to, bakit na Toledo na doble tuloy. Taga Balamban, aray ko, 200 load. Taga Balamban, 200 load or 200 cash. Taga Balamban na jud siya, taga Baliwagan. Taga Baliwagan. Atong i-ano si ay daraday si LBDI. Atong i-live taga Balamban, taga Baliwagan kay nabutang nako Toledo mao nang nagdubli ang iyang address. Si Arnie Clar Serintas,
Arnie Clar Serentas, nakadaog siya og 200 load or 200 cash. Taga Baliwagan, Balamban, Cebu na ha, dili na Toledo City. Kung kinsa na si Arnie Clar Serentas, taga Baliwagan, Balamban, nakadaog siya og 200 load. Karon, mubunot na sad ta sa atong mubunot na punta sa atong macaroni salad. Consolation of macaroni salads, 3 ka buok. Atong bunoton ang macaroni salad para naamoy macaroni. Atong pangitaon ang atong frises. Makadaog sa macaroni ha, taga Balamban to ha. Makadaog siya og macaroni. 20 pack pasta man siya. Asan na yung macaroni ko? Nawala yung macaroni, Mimi. Wala ko'y post. Pasendi kog macaroni. Basta na ay macaroni, lagi brad ampo nang ta. Basta na ako'y macaroni ha, no, wala lagi na ako na apple diri ay. Wala na apil ang macaroni. Basta na ay macaroni nga 3 ka buok. Atong bunoton. Macaroni package. 3 ka buok. Macaroni package atong bunoton. Atong bunoton ni. Send picture. Okay, send picture akong bro. Kay nawa ang macaroni. Nawa ang macaroni. Atong tanawon sa atong cellphone. Ayan. Naamoy pasta perfect elbow macaroni. Naamoy asa na ni dili makita. Naamoy macaroni. Ato sa ni ipakita. Naamoy macaroni ha. Mao na siya atong 3 ka buok nga makadaog og macaroni. Ayan, pwede mo mag-macaroni diha o unsay na iyong buhaton inig karong gabi. Mao na ti katong Sir Luis. Marlenda Malyaris. Perel mao ni. Mao ni siya ang unang nakadaog sa atong macaroni pasta. Taga Toledo City. Napakoy second batch ha. Mauni siya si taga Poblacion. Taga Poblacion, Toledo City ang nakadaog. Una ang nakadaog sa package nga macaroni si Mary Ann Tora Caba, taga Poblacion, Toledo. Siya si Mary Ann Tora, Caba, Poblacion, Toledo City. Siya si Cara, Poblacion, Toledo City. Okay, siya ang unang nakadaog sa atong macaroni pasta. Mubunot na sad ta og duha usa para ikaduhang mananaog sa macaroni. Isulat jud na Mimi kay atong nang i-post kung pinsa nang nakadaog para ilang maklin diha sa balay. Okay, mabunot na ko ha. Nagkamang. Okay, mabunot na ko sa ikaduhan na makadaog sa atong pasta challenge. Pasta challenge daw. Macaroni. Sa macaroni na to, mauna sad ni. Oh my God! Tagit lang. Noon, saglit lang guys ha. Akong i-review kung magbalik-balik ba ni sila or wala o wala. Ayan. Ang duha taga Toledo City. Taga Toledo City, taga Carmen. Taga Carmen, Toledo City ang nakadaog sa atong ikaduha nga macaroni.
Si Laika Largo, Carmen, Toledo City. Laika Largo, Carmen, Toledo City. Siya si Laika Largo, Carmen, taga Toledo City. Siya ang ikaduha natong mananaog sa atong macaroni pasta. Siya ang makadaog, ang ikatulo. Ang ikatulo. Murag wala mo diri dito jud mo sa second batch taga Toledo ay taga Daan Lungsod ug taga Kuan. Daan Lungsod ug taga Baliwagan kay ngano taga Balamban kay diri di ta kabuot. Repete daghana. Mao ni ang ikatulong mananaog. Si Laika Largo, Mimi. Laika Largo ang ikaduhang mananaog sa atong macaroni pasta. Laika Largo. Oo. Oo, ha? Okay. Kani di ay ato ang Laika Largo. Ha? Kani mao ni atong tulong nga makadaog. My God, ang ikatulong mananaog sa atong macaroni pasta taga Toledo City. Swerte kaayo naa ni siya sa balay karon. Naa sa balay kay ning tan-aw ni Anha. Si Raul Sipalay, taga Poblasyon, Toledo City. Raul Sipalay, taga Poblasyon, Toledo City. Siya ang ikatulong mananaog sa atong macaroni pasta. Na siya lutoon. Mao ni atong ikatulo. First of all, I would like to i-greet ko pala birthday sa akong brother karon. December 24, birthday kay katong namatay sa accident sa Mitapil. Happy birthday Kuya Arthur, thank you. Kay at least pasalamat lang pud nimo. Unsa man at least, 'di ba? Happy birthday Kuya Arthur, great lato, happy birthday. Ayan. Ikatulo nato. Ikatulo ha. Ayan mo, consolation prize ta. Mo consolation ta og katong nay alak. Kabalo na mo kung nay alak. Kung may alak, may balak. Ayan. Makadaog og unsa man ni siya oy nga meat. Kanina ay makakuan na ay consolation prize. Ambot kay unsa ni siya wa ko kakuan na ni. Nay corn beef, na ay unsa ni siya. Basta mao ni prize sa atong tulo na mananaog. Tulo na mananaog ha. Tulo ka buok atong bunoton. Ilista diha Mimi, tulo na ka buok atong bunoton ana. Tulo ka buok, mubunot ta. Happy birthday to my brother. Ayan. Happy birthday. Ayan. Bunoton nato ha ang katos siya nga naay. Kana siya unsa may panganana? Mauna kuya tulo ka buok atong bunoton ana. Season greetings. Muna atong bunoton kara tulo. Mauna atong bunoton ron sa consolation. Tulo ka buok consolation atong bunoton. Ayan, nakakuha na kog usa. Oh my God. Pasensya na, taga Toledo gihapon. Taga Toledo siya, katong makadaw katong naatoy corn beef, unsa tong nakalabutang ditong keme-keme doon. Taga Talavera ang nakadaog sa atong
unang mananaog ato si Gian Court Plaza, Talavera, Toledo City. Si Gian Court Plaza, Talavera, Toledo City. Si Gian Court Plaza, taga Toledo. Siya ang unang nakadaog atong na corn beef. Unsat pa tong mga kemi-kemi dito nga pwede natong iluto para karong umaabot sa Pasko. Karon day Pasko, 24 naman day, mag 25 na. Sige. Ang taga Beats, ang taga Baliwagan nga. Ato kang bunoton. Guys, pasensya jud kay pati jud ninyong daghana, mabuang jud ko kay 617 gud mo ka buok niya. Di nato makuan apil ani ha. Tulo ka buok atong bunoton ato, nakada kuan na to. Taga ikaduha. Wow! Swerte jud siya. Okay? Wala siya, naayang pamilya diha sa Pinas, pero wala siya diha, na siya sa gawas. Ang nakadaog, tagadaan lungsod, ang makadaog atong na corn beef, na mga kemi-kemi, unsa to siyang gikuan dito, siya taga Denmark. Kay balo na mo guys, kung tagadaan lungsod, Denmark ni. Siya ang nakadaog sa atong ikaduha. Si Ernesto Perpecio, taga Denmark. Nasya karon sa Denmark pero taga Daan Lungsod ni siya. Siya ang nakadaog sa atong ikaduha, atong may corn beef ha. Si Ernesto Perpecio, taga Daan Lungsod. Mauna ni siya ha. Nabunot na jud niya iyahang pangalan. Nasya kimi-kiming price grocery. Isa na lang. Kabalo na matik. Ayan. Yung reply. Atong bunot na po ang ikatulo. Atong bunoton. Kinsay ipa-claim na lang niya dito tata. Kung kinsay nakakuan ni kinsay gusto mong hatagan. Okay, bunoto na to ang ika-tulo na mananaog. Maoni. My God, taga Toledo na gihapon. Taga Toledo lang gihapon, ika-tulo. Wala pa tanahuman si Slat. Taga Toledo siya pero taga Kalong-Kalong. Taga Kalong-Kalong, si Hazel Caboneta. Hazel Caboneta, Kalong-Kalong, Toledo City. Ayan. Ngano naman nagtakiang naman na sila. Mao na atong ikatulo guys nga makadaog taga Toledo, taga Kalong-Kalong siya. Si Hazel, unya na nang shout out mag-raffles una kay si Hazel Caboneta, Kalong-Kalong, Toledo City. Mao na atong ikatulo. Nya atong consolation usab ang makadaog sa atong Pitzel. Napay usa. Ay oo, napaday usa daw. Sabi ni napadaw usa. Bonot. Ay ayaw Mimi. Dito po da sa Pikas, second batch. Sa second batch ko na ikuha ng usa. Makadaog siya, ani, consolation prize. Pitzel. Buy one take one. Duha ka buok pitzel ha. Para karong gabi na ay tagay o magtagay na kay nanay pitsil nga madawat asa to nawala na matay. Ayan, makadaog og pitsil ha. Swerte ang makadaog og pitsil. Ayan. Kinsay makadaog aning pitsil, butangan niyo og tuba. Ha? Sige. Ato na mo sa second box mag-apil-apil. Kay wala
kay mo. Sige, go. Bobunot na ta sa pitsil. At sige, padaugon daw siya, sabi ni Lolimi. Isa isang parado, Rosales, sige, atong bunoton na siya kung mabunot yun. Taga Toledo lang gihapon. Taga Toledo makadaog og pitsil nga buy one take one. 299 by one take one. Okay, 299 by one take one. Okay. Nag-live ngano dili lagi kasilod ang uban, i-share ninyo be. Taga Toledo siya. Taga Toledo, pero ambot taga-asa ning planeta kay wala may gibutang nga barangay. Si Marie Claire S. Waldes sino ba? Basta mauna na siya. Nakadaog na siya og pitsil. Ayan ha. Tagay na. Nanay pitsil kana siya. I-post na diha mimi, isulat na. Kinsa nang nakadaog og pitsil. Ana. Atong tan-awon kung asang mga prices. Makadaog og baso og kuan. Makadaog aning baso. Asa naman to akong baso eh. Ayan. Makadaog ani. I-share ninyo kay daghan kayo wala kuno sila kakuan. Okay sa to makadaog ani ha. Isa tapos mao ni siya atong prices. Mao ni siya kana bowl og baso. Bowl og baso, ihatag na to ang bowl og baso. Kung kinsa to makadaog sa bowl og baso ha. Kanang baso gikan na sa Switzerland okay. Galing China. Kana ha. Naibaw. Gikan na siya China ha. Kinsay makaswerte makabunot gikan China. Dili. Bunoton nato. Atong bunoton. Sa second batch sa jud mo balamban kay lisod puro Toledo. Ano ba yan? Toledo City gihapon. Taga Toledo City. Taga Toledo City siya. Taga Toledo City pero taga Tubod. Taga Tubod Heidelbert Ruben. Heidelbert Ruben nakadaog ka og baso og bowl. Heidelbert Ruben taga Tubod Toledo City nakadaog ka og bowl og kuan, baso. Yan ha. Nakadaog ka og bowl og bowl og baso. Kinsa ka? Taga Tubod nakadaog siya og kuan, baso. Sige. Mubunot na punta. Kinsa na pud ning nakadaog sa atong kuan, plato. Atong plato guys, kisay nakabunot og plato ha. Kanang walay plato sa inyuhan ay plato na, makadawat mo plato. Kading plato dili ni siya plastic, bildo. Iniguma mao na tong mabunot karon. Ha? Sige, bunoto na pud nato. Sa second batch sa radyo tingali mo. Okay, atong bunoton guys. Atong bunoton.
bunoton usap. Kaya nga di para di ko matanaw. Oh, Micaela Gonzalez, sige lang, ato ning tanawon. Ano ba yan? Unsa to atong premyo ato? Plato. O, taga Toledo gihapon. Taga Toledo. O, taga Toledo, upper drilling. Sedena Sagmon. Sedena Sagmon, nakadaog og plato. Ayan, nakadaog siyang plato guys. Sedena Sagmon, upper drilling, Toledo City. Sedena Sagmon, upper drilling, Toledo City. Ayan. Siya ang nakadaog sa atong uan, ha? So, raffles. Nawa na, kinahanglan akong charger. Kaya nga, no, mamatay na akong cellphone. Kinahanglan tag charger, saglit lang. Kaya na. Yung takakuan, mamatay, matigi. Wa ni. Hindi na mahuman. Saglit lang ha. Ato sa ning i-charge kay nga no. Wa na jud di matigi man. Pero aabot pa naman dahil wala pa man daw ko no. Oo, naapay second batch. Ang first batch pa ni siya. Atong bunoton. Saan na to akong giingon? Makadaog og asa na siya kaning makadaog og asa ni siya kaning naisito na inom unsa ni siya na inom kani mao ni makadagan ha ato ang bunuton mao ni atong bunuton karon ha usa ka buok atong bunuton ani nga nay alak ug kinsa to nay inom diha mahilig mo inom o kana kay pre na siya ay murag tulo man tinga ito duha atong bunuton di ay kay murag tulo to para sa ang usa dito sa pikas duha atong bunuton okay atong bunuton. Salamat so kayo sa mga nagtanaw diha, paki-share diha kay naghan kay nagkuan atong bunoton king saning maswerte nga makadaog atong inom-inom duha ka buok. Na gihurot na jud sa Toledo, wa na jud kuan, wa na jud taga Toledo lang gihapon. Taga Talavera. Taga Talavera gihapon siya, nagloading daw sila. Taga Toledo lang gihapon. Taga Talavera. Si Jilaika M. Hinay kayong signal. Ayaw, sige kuan. Hala, nagkuan man ko. Nagkuan ko, nag-live ko. Oh, 42 na akong mga viewers. Asa na mo? Duhara na diri. Ah, duhara di ay. O duhara daw. Bunuto na to kinsa to nakadaog ani. O ano nakadaog ni siya o si Jilaika M Malongoy, taga Malongoy, taga Talavera. Taga Talavera na siya ha, nakadaog na siya usa ka ingon ato. Nya mubunot pataglain. Kay duhara man ko no. Anong duha man to? Nga akong ngano giinom na ninyo? Giinom na, gipamas ko na sayo-sayo pa sayo.
Okay. Mukuha na ta sa atong mga minor award ha. Atong mga minor award guys. Kaya daghan na siya. 300 load or 300 cash. Minor award. Ika-7. Ika-7. Minor award. 300 load or 300 card. Ay, 300 load or 300 cash. Minor award. 300. O, si Shasha Padilla. O, sige. 300 load or 300 cash. Atong bunoton kung kinsa tong maswerte. Ika-7. Ika-7 na mananaog. Ika-7. Taga Toledo. Taga Toledo, ika-7. Taga Poblasyon. 300 load. 300 load. Si Marjeline Sabroso, Poblasyon, Toledo City. Si Marjeline Sabroso, Poblasyon, Toledo City. Mauna siya, guys, nakadawat sa atong 7 winners. 7 winners na siya, guys, ha. Nakadaog og 300 load. 7 winners. 7 winners. Daghan kay mo ng ad na ako saglit kay para makaano mo sa akong viewers. Mao na siya 7 nato guys. Mao na ika-7. Ika-unom. Ika-unom na mananaog. Ato ika-unom na mananaog ato ang rice cookie atong kuan lutuan at lutuan ang makadaog sa atong ika-6 ang lutuan na makadaog saglit lang kay di makita ang lutuan kaldero ang mga lutuan. Mao ni siya guys, atong makadaog guys. Mao ni atong makadaog ha sa ika-unom. Sa ika-unom na winners. Ang ika-unom na winners mao na atong makuha ang mga lutuan. O, mao na ika-unom na winners. Ang ika-unom na winners atong bunuton. Atong bunuton ang ika-unom na winners. Ano man isla eh. Atong bunoton ang ika-unom. Ang ika-unom katong ika-unom nato kalde mga kaserola. Mga kaserola atong ibunoton ang ika-unom na winners. Ang ika-unom na winners atong bunoton. Taga Toledo lang gihapon. Taga Toledo. Ang ika-unom taga Toledo. Taga Poblasyon gihapon. Taga Poblasyon. Wow, sikat man ang Poblasyon oy. Idi ka muna taga Poblasyon permi. O, di ba? Taga Poblasyon. Si Skyheart Carlo Bocanegra. Si Skyheart Carlo Bocanegra, taga Poblasyon Toledo City, nakadaog siya og cookware, mga kaserola, lutuan, kung unsay lutuon para magamit yun niya karong Pasko, ang mga cookware. Mao na ato ika-unom na mananaog. Okay. Mao ang ikalima na mananaog. Ang ikalimang mananaog ang salad package. Ang ika-5, salad package ang ika-5. Salad package ang ika-5, guys.
Mao ni siya makadaog ha. Salad package para karong Pasko, dili na mo magpalit-palit, Diyos ko. Kana o. Di na mo magkuha na kumpleto na guys, kumpleto na siya rasa anyway. Kumpleto na siya ha. Atong mga package na ikalimang mananalo. Ang ikalimang makadaog. Ang package na at ang 5 makadaog atong bunuton sa package na nawala. Saglit lang, nawala ko, ha? Ano ba yan? Package salad. Ikalima. Ang ikalimang makadaog. Ang ikalimang makadaog. Ang ikalimang makadaog. My God, taga Toledo na naman. Taga Toledo, ikalimang makadaog sa ato ang salad package. Taga Toledo, taga Sitio Santo Niño, Mainggit. Sitio Santo Niño, Mainggit. Sitio Santo Niño, Mainggit. Si Geraldine Abendan. Geraldine Abendan. Salad package. Ikalimang winners, si Geraldine Abendan. Si Geraldine Abendan. Okay. Siya ang ikalima na nakadaog. Mo-proceed na ta sa atong ika-upat. Ang ika-upat na makadaog. Ang ika-upat na makadaog sa atong winners. Ang ika-upat na makadaog, sapatos. Sapatos. Sapatos ang ika-upat na makadaog. Mao ni ang atong ipabunot. Atong ipabunot, bentot, asay atong ipabunot aning upat. Asay atong ipabunot. Loading kaayo ko maulagi uy, nagloading jud ang kuan ay ambot kay daghan kay nagkuan. Daghan kay gamit karon sa kuan god, daghan kay gamit sa internet. Atong ipabunot ang pila na gani ika-upat no? Ika-upat na makadaog ato ipabunot ni ang kanisiya. Kaning yellow ha? Kaning yellow ato ning ipabunot ang ika-upat na winners. Ika-upat na winners. Ika-upat na winners akong ipabunot. Ako white lang sige basta kung sinong makapuan atong ipapili, atong ipabunot kung kinsay makadaog ninyo sa sapatos na ika-upat no, ika-upat na siya. Ika-upat atong bunoton ang ika-upat nga sapatos. Atong bunoton ang ika-upat. Atong bunoton ang ika-upat na sapatos. Mauna ni siya. Atong bunoton. Kinsa may nag-message nimo diha paghuwat. Taga Toledo. Taga Toledo, pasensya na. Taga Toledo, basin nanawag na akong name ba. Atong tanawon lang na, ipopost man nato ha. Taga Toledo ang nakadaog sa sapatos nga kulay yellow. Pero taga Bato. Janabeb de los Reyes, Bato, Toledo City. Si Janabeb de los Reyes, Bato, Toledo City. Siyang nakadaog sa atong ika-upat nga nakadaog sa atong sapatos. 4 winners shoes. Si Janabeb de los Reyes, Bato, Toledo. Ayan. Siyang ikadaog nato ha. Ang ikatulo nato.
Ang ikatulo, kulay itim. Kulay itim. Kulay itim atong ipabunot. Kani siya. Mauni atong mabunot sa ikatulo. Ikatulo ha, ang itom. Ang itom atong mabunot. Taray ko. Atong mabunot ang itom at na sapatos atong bunuton. So, pinsa pong makadaog. Itom. Na sapatos ang mabunod. Itom. Ano ba yan? Pwede ba ibalik? Pwede ibalik siya. Taga Toledo gihapon. Toledo City ang nakadaog. Taga Toledo City. Taga Power Plant. Toledo City. Power Plant. Taga Toledo City. Bagay talaga jud kay lalaki ang nakabunot sa sapatos. Ang nakadaog sa itom na sa sapatos, si Randy Porisima. Power Plant Toledo City. Si Randy Porisima, Power Plant Toledo City. Randy Porisima, Power Plant Toledo City, siya ang nakadaog sa atong ikatulong na winners na sapatos. Ayan. Ayan guys ha. Siya na ang ikatulo natong nakakuha sa atong sapatos na itom. Itong itom nato na sapatos, siya ang nakabunot. Mo-proceed ta sa atong ikaduha na mananaog. Mo-proceed ta sa atong ikaduhang mananaog. Ang kettle. Kettle po ang ikaduhang mananaog, kettle. Ang lutuan na makadaog. Tapos nag-live po day akong kuan, sige, ang makadaog na po nato sa kettle ha, ang ikaduha. Ang ikaduha sa kettle na makadaog. Ato sa ning tan-awon ang kettle. Mong ikaduha siya na makadaog ha. Asa tong kettle oy, kadaghan ba ni. Mao ni siya ang makadaog sa atong ikaduha nga prizes. Congrats sa kettle. Mao na atong makadaog ha. Mao na siya. Di na ka magproblema, isaksak mo lang sa kuryente. Di makadaog ka na, isaksak mo sa kuryente, mainit tubig, di ba? Kinsay makadaog ana. Ato nang bunuton. Atong bunuton kung kinsa ang makadaog. Atong bunuton. Kinsay makadaog sa second prize. Second prize sa kettle. Dili na jud maato kay pwede daghana, pasensyahay na. Adto na lang mo bumawi sa second batch. Adto na lang ta mo bawi kay ngano, di na jud ni magkuan, natigi na jud ni. Ani? Kettle. Hello sa Melbert Kapaw. Ayan. Kettle, mao ni ang makabunot. Oh my God! Taga Toledo, poblasyon gihapon. Hakod Award, poblasyon. Hakot Award, poblasyon. Si Raisa Raffles, poblasyon. Raisa Raffles, poblasyon, Toledo City. Raisa, ikaw ang nakadaog sa initan nga tubig. Ha? Raisa. Nakadaog ka, Raisa, sa initan na tubig. Ikaw ang maswerte.
Di na jud ka magproblema og tak-ang og inini tubig sa takuri. Kay ikaw makadaog ana, nakadaog na ka jud. Siya si Raisa Raffles. For the first prize. For the first prize pa lang tayo. Trailing una ha, saglit lang ha. Trailing una, first prize. Mainom sa og tubig kay giuhaw ko. Ayan, ibalik na punta. Asa nini sila kay adiyot sa ha atong first prize ha. First prize sa makadaog og rice cooker. First prize rice cooker. First prize atong rice cooker nga madag-an. Mao ni atong madag-an sa first prize. Mao ni atong madag-an ha. Rice cooker first prize. Ang makadaog sa rice cooker. Sana all meron. Ayan. Rice cooker. Mubunot na ko sa rice cooker. At atong bunoton. Nan atong bunoton ha. At first prize rice cooker. First prize rice cooker. Kinsa ni siya si first prize rice cooker. Yung walang oh. Wow, taga Toledo. Taga Toledo gihapon. Taga Toledo gihapon siya pero taga Lutupan. Taga Lutupan siya. Si Lalen Capareda. Lalen Capareda, Lutupan, Toledo City, nakadaog kag rice cooker, madam. Abs Nicole Emeterio, nakadaog ka og 5 ka kilong bugas. Absalon, nakadaog ka og 5 ka kilong bugas. Kanya, mao ni siya nakadaog sa atong rice cooker. Si Lalen Capareda, Lutupan, Toledo City. Si Lalen Capareda, Toledo, Lutupan, siya ang nakadaog sa atong rice cooker sa first prize. Sa first prize, mao na siya nakadaog. Karon sa grand finals na ta. Sa grand finals, pero dili pa ko mubunot sa grand finals kay naa ako'y bunuton. Na ako'y bunoton sa Francis. Yes, nakadaog kag 5 ka kilong bugas. Jasmine, sponsor by Grand Mall. Ayan, mao na ni ato ang mubunot ko og napulo ka buok nga viewers ha.
Napulo ka buok viewers. Kinsa tong naa diha nga viewers makadawat siya og 100 loot or 100 cash. Napulo ka buok viewers. Kung naa mo diha present, pag wala palit ulit. Kinsa tong makadaog og 100 load viewers ang ang nagpakita lang 100 load ang naa diha ang makadawat. Okay? 100 load or 100 cash. Viewers, be ready, viewers. Viewers, be ready. Be ready, viewers. Taga Toledo City. Viewers. Loray Dos, Toledo City. Matman na ang og draw ang tanang shows. Wala pa. Napakoy si batch sa shows. Taga Toledo load. Si Jed Cantaliho, Loray Dos, Toledo City, 100 load or 100 cash. Naa ba diha? Present ba? Pag present, itaas ang kamay o itaas ang paa. O itaas ang paa sa 100 load. Present. Asa ni si Jed Cataliho? Jed Cataliho? Asa na ni siya? Wala siya? Wala. Viewers manggod ni siya. O, wala siya. Ibig sabihin, ihap sa kog 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, wala. Pasensya ha. Viewers manggod ta. 100 viewers. 100 viewers tuloy. 100 load. 100 load ha. 100 load. O, wala. Magbunot na punta. Kay wala man. Ay, naa, oy. Sorry, naaday guys. Sorry. Jed Cataliho, naa. Mimi, naa daw siya, oy. Sorry, naaday ay. Naaday siya, o, Jed Cataliho. O, naa. O, nakadaog kag 100 load or 100 cash. O, sige, bunot. Bunot, naa daw siya. O, daghan kay nag-ingon, naa. O, sige. O, bunot na tasad og ikaduha nga viewers. O, viewers. Taga Toledo. Oo, naa. Taga Toledo gihapon. Taga Toledo. Pero taga Ebo. Taga Ebo siya. Taga Ebo. Si Cindy Tampos. Cindy Tampos. Kung naaman si Cindy Tampos, magpakita. Cindy Tampos. Asa siya? Taga Ebo ni siya. Cindy Tampos. Where are you? Ay, battery low na. On pala. Battery low na. Ako, giahak na. 20%. Naa siya. Admin, Mimi. Naa siya diha. Si Cindy. Cindy Tampos. Saan na yun? Cindy. Paging Cindy. 1, 2, 3, 4, 5. Cindy. Kung ikaw si Cindy, pakita ka na kay 100 load or 100 cash. Okay. 5, 6, 7, 8, 9. Pasensya, Cindy. Pasensya, Cindy, ha? Pasensya, Cindy. Saon man, Cindy? Viewers man ta. Wait lang kay di ko kakuan sa akong kuan.
Hello kay Cortez Rian. Absent si Cindy. Atong makadaog siya sa atong kuan ha si Cindy sa 100 load. Ha? Are ko dili. Mabunot na sad ko, wala si Cindy, isa pa lang. Ang viewers nato, salamat sa tanan. 52 view, ano na ta? 100 load na pud ta. 100 load, kinsa tong naka 100 load viewers. Ang naa diha maoy makadawat. Ay, nimbalik ni siya ha. Ato ning ikuan kay nimbalik ni siya si LBA Largo Lanaw, nimbalik na ni nakadaog na ni. Ato ning gisiun kay nagdubli. Ano ni siya, nagdubli. Atong bunoton ang 100 load or 100 cash. Napo kabuok. Viewers. Mga viewers, bago ko mag grand prize ha. Viewers. Ay, kabayot cellphone nako. Ano ba yan? Taga Toledo gihapon ni siya. Taga Toledo. Taga Loray Dos. Taga Loray Dos. Taga Loray Dos. Taga Loray Dos. Taga Loray Dos si Juliet Marata. Loray Dos, Toledo City. Si naadiha si Juliet Marata, Loray Dos, Toledo City. Toledo City. Wala. 5 4 3 2 1. Wali. Si Juliet Marata. Nga. O, isa gihapon ang nakadaog nato. Isa ra gihapon. Isa ra gihapon atong makadaog. O, wala. Bunot ta usab. Si Jed Cataliho pa ang nakadaog. Nindot sa mga nagdouble pero dili man sila kasali. Wala man sila. Delete man gihapon. Taga Toledo gihapon. Taga Toledo. Si Erika. Ano, saan ba yun? Uy, ibalik. Erika J. Patambag. Erika J. Patambag, taga Talavera. Taga Talavera, Toledo City, 100 load. 100 load or 100 cash. 5 4 3 2 1. Wali. Oh. Wala ha, wali. Oh, bunot na sadta. Kaya wala sa viewers. Ayan, 100 load or 100 cash. Taga Balamban, Baliwagan, si Rogelio Maasim. Lipa jud ka, princess, apil ka. Okay, Rogelio Maasim, Baliwagan, Balamban, Cebu. Rogelio, naa si Rogelio diha. 100 load or 100 cash. 5 4 3 2 1. Wali. Bunot na punta ni. Bunot. Oh, bunot ta sa 100 load or 100 cash. Taga Matabang, Toledo City. Si Jonalyn Danyo, Matabang, Toledo City, 100 load or 100 cash. Si Jonalyn Danyo, where are you? Jonalyn Danyo. Ikaw ba si Jenlyn Pami? Jonalyn Danyo, Matabang? Kanihara. Asa man na?
Asa ron siya? Wala pa Arnold Tobes. Wala pa ang grand prize. Mabunot pa kog na po kabuk-ani para sa 100 load viewers. Or 100 cash. Okay, si Jonalyn Danyo, ikaduhang mananaog nato sa 100 load or 100 cash. Okay. Bonot sa ikatulo. Sa ikatulo. Okay. Okay. Bonot. Okay, bonot. Sino si Rogelio? Rogelio ni Mat. Ay! Kakalurke. Rogelio Maasem? Si Rogelio daw. Mauna na ang raffle, sir. Mauna ni Rogelio ni Mat. Rogelio. Si Rogelio din nakadaog. Dili si Jonalyn Danyo. Sino si Jonalyn Danyo? Naadya si Jonalyn Danyo? Si Rogelio di ay si Jonalyn Danyo. Wala. Si Rogelio naa. Sige. Duhan na. Ikatulo. Maugali, lain yang name. Usara daw kuno sipi. Kinsa ni taga Toledo. Medya 11. Taga Medya 11 si James Perpicio. Medya 11, Toledo City. Medya 11, Toledo City. Live viewers, live viewers nga. Asa naman na, Rogelio. Live viewers daw. Ingon ang admin. Si Medya 11, si James Perpecio, asa naman ni? 5, 4, 3, 2, 1. Wali. Wala pa. Magbunot pa ta. Ikatulong mananaog sa atong 100 load. Atong paspasan, ha? Atong paspasan. Taga Balamban, Buanoy, si Ronel Ligaspeno, 100 load viewers. Ronel Ligaspino, Buanoy, Balamban, Cebu, 100 load. Asa na ni siya? 100 load, wali. Wala man na, sayang ang nakadaog si Mat. Sayang. Atong palitan. Ang ikatulong mo bunot, kay wala sila. Dili na lang ko magsig-uyog-uyog. Ako na lang ikutin. Wala na akong gisi ang papel. Sige, don't worry. Walang gisi. Naara diri. Gibutang ra nako. Sige. Mubunot na pud taani. Mubunot na taani, pak. Kinsa man ni siya? 100 load. Si Maribeth Navarro, Daan Lungsod, Toledo City. 100 load viewers. Si Maribeth Navarro, Daan Lungsod, Toledo City. Ayan. Siya, asa na ni? Present? Where are you, Maribeth? Hello. Where are you, Maribeth? Dali onso ni nako ron, kasyop pa. Pearly, hulata ko ron nil. Agahak. Pearly daw, hiluta daw si Neil ron. Wala sorry ha, sa viewers, wala. Pearly daw, attention paging Pearly. Hiluta daw si Neil ron. Ay sigyaw-yaw. Sige, bonot. Ikapila na to, Mimi, ang 100 load or 100 cash. Kani. Taga Poblacion, Toledo City. Princess siyang Navarro day. Saan na si present ko? Estela Pacolarag, Poblacion, Toledo.
O, siya, o, wala ni, naa, 5, 4, 3, 2, 1. O, kayo na ko, sige, o, kayo na to, ha? O, sige. O, kayon, o, kayon, o, kayon, o, kayon. O, kaya, o, kaya, o, ikapila na to natong nakadaog, Mimi. Mimi, ikapila na tong nakadaog na to. Sa 100 load or 100 cast, ikapila na. O, naana po ni siya, o. Ani siya. O, nasuko na si ano, nagtawa na si Kuan, si Emilio Mendres, Look Bato Soledo. Si Emilio Mendres, Look Bato Soledo. Saan na? Saan na si Emilio eh? Kinsa itong ikatulo? Ah, o, kitulo na. O, sige. O, wala ni. O, wala. O, kuot. Kuot na. Ikatulo na kuya. O, sige. Napay pito. O, larga. O, sige. Bunot na punta. O, pak. O, ayan. Pak. O, si Laren Mi Montoya. Si Laren Mi Montoya, taga Pinamungahan, Cebu. Laren Mi Montoya, where are you? Wala. Eh, di wala daw, sabi ni brother. O, wala eh. O, mabunotag-usab. O, pang-upat. O, or naapay grand prize. Napay grand prize. Ano lang to, viewers lang to. 100 load or 100 ano. Pak. Sheila Jen Tora, Poblacion, Toledo City. Sheila Jen Tora, Poblacion, Toledo City. Andyan ba? Viewers. Viewers, wali. Edi wali. Edi bun. Sige. Ikapoy akong kamot. Saglit lang kay ikapoy akong kamot. Tora, naa ka? Ayan. Ikapoy ko sa akong kamot. Saglit. Ikapoy ko. Kinsa man to'y naa? O, duha. O, sige. O, bonot. O, bonot. O, sige. Duha pa. Tulo pa. Sige. O. Pak. Ikapoy man ko sa kong kamot. Kaya nalubat na di ay ko. Ikapoy ko. O, taga Buanoy, Balamban, Cebu. Wendelen Puente Negra. Buanoy, Balamban, Cebu. Asaan ka? Naaba ka diha? O, asa na ni siya? Merry Christmas sa lahat. Wendelen Puente Negra, Buanoy, Balamban. Kung naa ka diha, wali. Wala ka dawat og 100 load. Kay wali man ka. O. Bonot. Sunod ani. Raffle sa grand prize. Yes. Sunod raffle sa grand prize. O, sige. O, kani. Joy Ann Bacalso, Sangi, Toledo City. Si Joy Ann Bacalso, Sangi, Toledo City. Kung naani siya, pakikita. Si asan ni si Joanne Bacalso, wali. Wala ka daw. 5, 4, 3, 2, 1. O, wali. O, mubunot na po tag-usab.
Aray ko. Ah, asa naman ni si Angel Keisha Alcidera, Kabituunan, Toledo City. Asa naman ni siya si Angel Keisha Alcidera, Kabituunan, Toledo City. Wali. O, wala gihapon. O, sige, bunot. O, sige. Hantod makaano sa daan lungsod ug sa kuan. Piki ang kuan. Piki ang Jen Pahardo, hello. Shout out sa mga tanan. O, kani siya ayaw uyuga para mabunot na ako. Sige. O, sa taga Bato, Toledo City. Gwendolly Hinon na Si Gwendolly Hinon, Bato. Sa viewers. Diretso na lang bunot, sir. Basin pa di ay. Sige. Bunoto na to. Ay, akong cellphone mahulog. O, sige, bunot. O, sige. Ay, nahulog pa. Kanino to? Balik na lang daw. O, sige. Bunot ha, 100 viewers. Share, hahaha. Ayan. Kinsa ni siya? Taga Magdugo, Maria Vanessa Avella, Magdugo, Toledo City. Maria Vanessa Avella, Magdugo, Toledo City. Naawali. O, wala daw. Pabunot na puntaan ni. Kinsa ni siya. Taga Toledo, Kambangog, Jenny B. Sigara, Kambangog, Toledo City. Where are you? Jenny B. Sigara, Kambangog, Toledo City. Oy, lag din. Oy. Sige, naani, wala. Wali. Sige, bunot. Mimi, pila nakabuok ang nabunot na to. Wala. Jen Pahardo, hello. Bato, Toledo City, si Jen Pahardo, hello. Hello, paging, hello. Si Jen Pahardo, hello. Asa ni, oy? Nakakita man ko ato, nawa, magkalit. Naglibog na nami ani katulo kay wala mi kalista uban jud nawala internet. Okay, tarong taon na diha kay na Diyos ko maunsa tani wala kay ako ba yung gihalo-halo ang kuanil tarunga jud na nil. Si Ika Bihag, kung naa ka diha Ika Bihag, hello Ika Bihag. Taga Kambangog, Toledo City, ang ilawom mat. Sige, ang ilalom. Bunuton. Jovelyn Ortega, Kabituunan, Toledo City. Si Jovelyn Ortega naa. Oy, asa si Hello. Magpakita ka kaya Hello. Ayan day. Dara day naa pa Nil, nakadaog si Hello mat. Oy Nil. Nakahilo si Hilo, tapos kani si Jovelyn Ortega, naa si Hilo, ikaupat na si Hilo nakadaog. Hilo, nakadaog kag 100 load. Hilo, paging Hilo. Si Hilo, ikaupat. Si Hilo na daw ikaupat, way. Ikaupat si Hilo. Hilo, ikaupat. Si Hilo, ikaupat. Sige, bunot. Asa naman ni? Jopo si Jopo taga Das Lutopan, Toledo City, si Jopo.
Wala may natagak. Wala. Oh, wala oh. Wala man to, di man to plastic man na. Si Jofo, wala si Jofo. Si name niya Hello Neil, Hello. Nagdit lang, pangitaon sa nina ko si Hello. Hello. Nahilo na talaga ako. Masay pa nga natong Hello oy, Jen Pahardo Neil. Jen Pahardo Hello. Ayan si Hello. Na pangitaon pa nilang papel Neil. Hello Neil, hello. Ginupit natong niya, ma'am. Yang gibalik sulod. Wala naa diri. Si Hello, wala to na ako gikuan giipon. Ginto iyang name. Naato siya. Naato siya oy, wala man. Nawala ang Hello. Nahimong halo. Basta naa si Hello Neil, ipasulat na lang Neil kay nawala si Hello. Jen Hello. Ato pa ning i-arrange. Nawala ang Hello, nahimong haler. O sige, bunot na ko ha. Nahilo na si Sir noon. O nawa si Hello atong bunoton be. Atong bunoton ang ano 100 load si Hello. O taga Daslutupan. Si Sherlyn Belyanya. Daslutupan Pahardo. Grand prize na ako. Yes, ato i-try mabunot ang grand prize. Si Sherlyn Belyanya, taga Daslutupan Wali. Naani siya? Wali ay. Mabunot na sad ta dirig usa. Baliwagan. Emeline Alibera, Baliwagan, Balamban, Cebu. Si Emeline Alivera, Baliwagan, Balamban, Cebu, naawali. Emeline, hello paging Emeline. Ay di wali. O wali daw. Sir, taga-Bato na naman. Si Rogor Kabuya, Bato, Toledo City, naani siya. Hello. Ang nakadaog sa viewers, dili na maka-appeal sa grand prize. Kaya nabunot naman tag viewers ani. Ato sa ning kuanong kay pwede man guning daghana gud ato ning pambunotong mga viewers. Wala pati ato pa ning bunoton. Kani Buanoy Balamban. Si Doni Ariana Umana, Buanoy Balamban. Asa nam ni siya? Daghan kay itong tubod at saka daghan kay tubod at saka poblasyon. O wali. Kani si Christian Maravillas, taga Viga, Toledo City. Si Christian, asa ni si Christian? Dili na.
Dili na dyan siya maka-appeal. Kaya nga no. O, sige. Daan lungsod, grand prize daw. O, sige. Hinay kay internet nila, grabe. Decline na sila, hindi maita. O, Sereni Flor Paradero, Kabituunan, Soledo. Unsa man mubunot ko og kuan, grand prize una. Kay gikapoy na ko. Mubunot sa ko grand prize. Una mag-viewers. Mabunot na ba ko o grand prize? Isa ka cellphone. Pili lang ha. Cellphone, mawit ba natin ang LBC nga maabot diha sa Monday, Tuesday? O ihatod nila diha or 3,000 pesos cash? Kung kinsa tong makakuha sa 3,000 pesos cash or ayaw ay dili pa bunoton ang grand prize. O sige, kuot ko. Sige sir, bunot ako. Sige na yan. O, dili pa daw. Sige, dili sila sugot. Sige. Wala na yung mananaw. Wala na yung mananaw. O, sige. Oy, napay sikan, no? Sikan batch. Di sila mananaw. Sikan batch na ta. Katong na-appeal rin ako sa FB Friends. Bunot na. Bunot. O. Si P. Natalie Ricamora. Si P. Natalie Ricamora, poblasyon. Bunota sir, wala pa o wala. Sige. Bunot o Kanlumampaw, Mary Shirley E. Camacho. Kanlumampaw na ani? Wali. Naani pangalan, kompleto na siya. Kung naa sa lista dito sa 617 viewers, naani siya. Kung naay mong pangalan dito, naa ka. Si Mary Ann Rose Yungot, Loray 2, Toledo City. Si Mary Mia Rose Yungot. Taga Loray 2. Naa Mary Mia Rose Yungot, Loray 2, Toledo City. Wali. Joan Tabias, General Climaco. Sino si Joan Joan ba yan? Shebias? Naa? Present ba ni siya? Wali. Bunot. Load pa ba na? Load pa. Kabituunan Toledo, si Baslin Shabok Arojo. Naa present? Present wala. Wali. Bunot. Kay gikapoy ko kay petindaghana. Poblasyon Toledo. Rona. Poblasyon Toledo si Rona. Saan ni? Poblasyon Rona. Ay naa si Mary Mia. O naa daw ko no si Mary Mia. Saan na yon? Kakaluriki. Mary Mia naanil. Lista ninyo ha. Naa si Mary Mia Rose. Asa si Mary Mia? O ikapila na to natong daog. Ikapila na natong bunot. At saka si Rona. Wala ko kabasa. Okay.
Kay nagbadali ko aning kuan kay napay second batch. Naa si Mia di ay nakatulog ko. O naa si Mia daw, ikapila naman to. Neil, Mimi, kapila. Si John Maris Largo. John Maris Largo. John Maris Largo, taga Buanoy, Balamban. Ikalima na siya. Asan man ako mga ako nang igsuon oy, nawa? J. Maris Largo, Buanoy, Balamban. Unsay pangalan ni ayan si Mary Mia. Mary Mia nin. Mary Mia Yogo Mia, Mary Mia Rose. Ayan, picture. O, same picture. O, Mary Mia. Ikalima na nin. Unsa may first batch pa na? First batch pa jud ni, ikalima. O, ang ikaunom nga mananaog. First batch. Wala kay second batch. YouTube subscribe ni John Rel Onanas, taga Kabituonan. John Ray, saan ni siya? Si John Rel Onanos, Kabituonan, Toledo. Wali, naawala. Sige, mabunot ko usab. Ikaunom na mananaog. Oh. Elmer Palilagaw. Si Elmel na tuloy. Elmer Panilagaw daw, taga Saudi, nakadaog 100 load. Present? Present ba? Pag present, okay, 100 load. Wali? Wali. Ikaunom. Roy Canelio. Roy Canelio Subayon, Toledo City. Oh, naawala pang ikaunom. Diyos ko. Hawd bagang o eh. Hawd si bagang. Elmer. Toledo. Marie Chris Sagmon, taga Toledo, naa? Marie Chris Sagmon. Marie Chris Sagmon, Toledo. Wali. Kinsa may care of nimo? Kinsa may care of ko ana mat? Si kinsa man? Si kinsa? Kinsa may care of kares? Kinsay care of nimo kares? Si kani si Marie Chris Sagmon, Toledo. Si kinsay care of ni kares? Sino? Kinsa man? Si Bagang? Oo, kay ba si Bagang? Subayon? Sino Subayon? Kani Roy Canelio Subayon, Toledo City. Elmer kay Bagang, oo. Ayan na. Kanino to?
Kanino to 100 load? Present. Maribeth Peñalosa, Daan Lungsod, Toledo City. Oo, ikaunom si Elmer, kani si Maribeth Peñalosa, Daan Lungsod, Toledo City. Ikaunom. Ikapito nga mananao sa 100 load or 100 cash. Maribeth Peñalosa. Ayan na siya ha. Shasha Padilla. Kadaog na siya 100 load. Kapito na to, Nil. Kawalo. Si Janry Pagdalian, Loray Ono, Toledo City. Si Janry Pagdalian, Loray Ono, Toledo City na Si Janry Pagdalian. Si Janry Pagdalian. Naani siya. Ikawalo, wala. Ikawalo. Si Genevieve ano ba ito Villasencio. Domlog, Toledo City. Ikawalo. Wala. At kani Rosel Alioso, Loray 2, Toledo City. Rochelle Alioso, Loray 2, Toledo City. Walay. Pangwalo. Sangit, Toledo City. Si Jessel Basinis. Sangit, Toledo City. Si Jessel Basinis. Sangit, Toledo City. Bunot. Ikawalong mananaog sa 100 load or 100 cash. Taga Matabang, si Mercy Hanilon. Matabang, Toledo City, si Mercy Hanilon. Matabang, Toledo City. Where are you? Wala na to. Wala. Bunot na naman daw. 100 load or cash te. Si Shasha Padilla, ikawalo, si Marjorie General Carmen, Toledo City. Asa ni? Marjorie General Carmen, Toledo City, ikawalo. Walay. Ana Marie Carmelotes, Tagadas, Lutofan. Ana Marie, Lutofan. Ana Marie, where are you? Wali. Ikawalo. Ikawalo. Taga Ilihan, Toledo City. Ilihan. Hanimi. Wali. Kani Maricel Calvarobias, Baliwagan, Balamban. Si Maricel saan ni? Maricel Calvarobias, Baliwagan, Balamban. Ikawalo na ni. Asa na ni? Maricel. Mo time out na tao 7 kay gikapoy nako. Dugay kaayo. Viewers. Wala. Karon ato na ning bunuton ang ground fries ha. Ato nang bunuton ang ground fries. Ha? Ato na ning bunuton kung sa ground fries. Present. Okay. Walo si ayan na, nandyan si Carbarobias, Present Matt. Nakay 100 load or 100 cash. Grand Finals.
cellphone, mag-wait sa LVC nga i-deliver Monday or Tuesday, or 3,000 pesos cash. 3,000 pesos cash or cellphone, Monday or Tuesday maabot, i-claim dito sa amua. Kinsa ang makadaog? 3,000 pesos or cellphone. Kaya ang LBC, wa gi-deliver. Nasa Toledo na ang cellphone pero wala na deliver. This naan ni si Marisol Tab. Oo, nakadawat siya. Ikawalo, mananaog. Grand prize. Kung sino man yun, kung sino man ang sa grand prize, sino makadaog sa grand prize? Saglit lang ha. Natay na. Wala na ginsan niyo ko wala internet sa balay. Kinsa ang makadaog sa atong grand prize? Kinsa ang makadaog? Kaya good luck hala. Uy, palindot sa grand prize 3,000 pesos at saka Huawei Pro naana sa LBC sa Toledo pero kano sa i-deliver baka Monday or Tuesday kasi walay kuan ugma holiday. Saturday din, Sunday, Monday or Tuesday deliver yan. Kung kinsay makadakuha o kinsay inyong gusto, hala kanindot na mati ka na. Kung kinsa tong 3,000 pesos cash, okay, naamoy pang Pasko or pang New Year. Palit ninyo pa buto. Kung gusto niyo yung cellphone, huwato ninyo ang cellphone inig ka Martes or kay gamiton ninyo sa module. Kaya para sa grand prize. Grand prize. Wala busy gid ko ay luto mubunot nako. Hala. Kinsa ni? Ay, sana all, wali. Taga Toledo, Barangay Ilihan. Taga Toledo man, Barangay Ilihan. Pili ka 3,000 pesos or cellphone para sa module, para sa online school. Taga Ilihan ang makadawat. Taga Ilihan, Toledo City. Si Ayesa Alipoyos Samblaseno. Ano ba yun? Samblaseno. Ayesa Alipoyo, ikaw ang nakadaog sa atong grand prize. 3,000 pesos or 3,000 pesos or cellphone, ha? Sa atong grand prize. Siya si Ayesa Alipoyo. Ikaw ang nakadaog sa atong grand prize, taga Ilihan. Na human naman ko ani, di na nina ako ni hipuson kay magamit mo pa.
Kanina sa dakong gamiton. Manaman ko. Gamiton na po. Ay, kayo. Sorry. Kanina sa akong gamiton sa second batch raffle. Magkuhan sa kuha sa second batch raffle. Saon man nato ma'am, sa kuan man to, subscriber man to. Ang kani siya friends, relatives at saka FB friend lang ang naka-appeal ani. Maura ni siya ang naka-appeal. 100 kabuo. Maura ni ang naka-appeal. Ang nakalista ngayon 100 lang. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47, 48, 49, 51. Mauna to. Dito sa 100, mauna ni. Last na ni. Second batch raffle. Sa akong mga FB friends, relatives, friends, mga kemero nga nagpalista dayon nung nagpost ko atong Pizza 9, December 9 nagpost ko, daghan nangapil sila, nagpakuan ko, mauni ang 100 kabuok din sa tong unang nakakuha. Mauni siya ang taga Baliwagan, Toledo, Baliwagan dan lungsod Kasagaran aning apil. Mauna ni siya. Baliwagan, Toledo ang naka-appeal raani. Kaya good luck sa tanan nga makadaog. Toledo rat ni siya at saka magpasensya ko sa nahabilin dito nga mga prices kaya ato itong ipanghatag tanan ani. Kaya salamat sa tanan po ang nakadaog o nakaswerte. As iposting na namo ha. Dili man ta makakuan jud, pasensya jud talaga nag-message ka sa ako. Pasensya jud kay dili man nato mahibaw-an ka ng kuan gud kay dili man na ako subscribe man na siya. Ang kani siya mao ni naay chance diri. Mao ni makadawat. Dili nato mabis yun kay sa subscribe to sa akong brother. Kani siya mao ay ako naadiri ang dili kato siya rumble to kung kinsa tong naka-subscribe, appeal to siya sa kuan, appeal to siya sa raffles. Kani jud katong akong gipost una nga katong friends nako sa FB, sa relatives, sa naadiri tanan. Naadiri daan lungsod Tulad, Balamban, Baliwagan. Magpasensya ko sa akong prices ha, ang nahabilin. Dili ko makakuan dito jud Rika ha, kay ngano Rika dili ko kakuan nato kay naaman to siya sa subscribe to siya sa posting. Dili ko makakuan dito jud Rika ha, kay ngano Rika inaya sa inyo maasan kuan ipasend ang kuan gud ma katong nahabilin. Na ang nahabilin ipasend kay ipanghatag na. Ipasend ni Mimi ang katong nahabilin kay ipanghatag na ni nato ani.
I-raffles pa ni siya, dili ni i-rumble, i-raffles pa. Ipasin ang mga premyo na habilin. Ang nabilin maipang-send na. Saba sila kadiyot sa ako sang gipang-send ang mga prices tanan sa diri para at least kay balo ko ha. Man. Si Marlon Alcover, appeal mo sa second batch raffles, Marlon Alcover. Katong nagpalista, appeal to nako ha. Katong taga-Tulet, taga-Daan Lungsod, saga katong mga friends nako, relatives, appeal ani. Pasend ko ma sa prices ma para at least ato na ning maraffles nila. Dayot lang ha, kay ako pang ipasin ang price kay ngano. Oo, ako pang ipasin ani. Di ko kakuan ato ha, pasensya kuan lang jud mo ato kay dili to ako manggod kani may ako mao ni ang ako jud kani 100 ka buok. Apil ko ana apil ka ani chen. Mao ni maura jud ni ang ako mao ni atong bunoton karon ha. Kadiyot sa kay nag-send ko sa prices pa picture. Kadiyot sa ato sa ni kuan apil. Oo, murag Mika Ila Gonzales murag apil mo. Sa imuha day tong brother. Ang katong una sa ako tong brother. Kang Neil to. Kani mo'y ako sa mga friends nako sa relatives unang nag-post ko tapos nagkuan din agad, nag-inform agad. Kani sige na, asa naman ang kuan, asa naman ang Neil, asa ng mga prices Neil. Mimi, dali na para makabunot na ko. Ipasa na ninyo para makahibalo ko unsay kuan. Katong sa subscribe, katong sa subscribe nila sa YouTube channel, mao to ang tuwa dito jud nga kuan. Mao nang pertindaghan na 617 kay dito man to sa nag-subscribe kani mao ni ako ang kuan katong nag-message tayo nako nagkuan nagpalista mao ni siya apil na ba kuan namat apil ka ani Joshua Gabriel apil pod katong nalista nako na ato asa naman niya akong inahan inahan karon pa jud ko kabalo na aday diri sa live. Oo, Hazel kabonita. Murag nakadaog mo tingay ka Hazel. Ay no. Sige na, mabunot na ko ha. Mama, asa na? Makakuan sa pasta. 5 ka buok. Pasta, 5 ka buok. Ang bunoton, makakuha sa pasta nga 5.
Okay. Ay, kabayo. 5 ka pasta, ha? 5 ka pasta ang makuha na to. 5 ka spaghetti pasta. Mm. 5 ka nanay nanakoy nakuan. Saglit lang kay nag-send si mother og kuan. Pila ni kay buka spaghetti ma? Asang uban? Tulo ka pasta. Wala. Okay. Tulo ka buok ang atong hatagan nga pasta, ha? Si kani ang unang nakadaog tagadaan lungsod. Isa ka spaghetti tagadaan lungsod. Si Clarissa Alcover daan lungsod. Clarissa Alcover nakadaog siya og pasta spaghetti. Si Clarissa Alcover duhang pasta, isang spaghetti, duhang pasta. Asang pasta? Unsay pasta ato? Clarissa Alcover mao ni siya nakadaog sa ato ang unang ha? May unang nakabunot. Second batch. Aglit lang kay mulakaw pabaya ko mo. Ingna si tiya mama ayaw sa palaktak kay ngano. Iniguman ani magpadala pa ko, ha? Kay para ila pamaskuhan. Ay sana sila palakta sila Raul. Ay kaduha pasta. Ikaduhang pasta. Kaduhang pasta. Twin pack. Kaduhang pasta. Tagabaliwagan. Si Mary Ann Olivinario. Baliwagan, Balamban, Cebu. Si Mary Ann Olivinario. Nakadaog ni siya og pasta. Ikaduha sa Mananaog. Okay. Mao na siya ikaduha. Sa ikatulo nga pasta. Ang ikatulo nga pasta. Ang ikatulo atong bunuton. Mimi, duha pa man nakasapatos, Mimi. Ang bunuton, ang puti ug ang kuan, ang puti ug katinyelo. Asa naman ang puti? Ikatulo sa pasta. Asang puti oy? Nga sapatos. Ang ikatulo nga pasta. Taga San Carlos. Ang ikatulo nga nakadaog taga San Carlos sa pasta. Rosalie Evangelista. Si Rosalie Evangelista sa ikatulo nga pasta nga nakadaog, ikatulo nga pasta si Rosalie Evangelista taga San Carlos. Asang tapos sa atong Areko, pasta, humana, tatlo na ha. Tatlo nang nakakuha sa atong pasta. Atong makakuha sa atong inom, alak. Atong alak, makabunot sa atong alak.
tagadaan lungsod. Tagadaan lungsod siya pero nagpalista siya taga Karkar. Tagadaan lungsod siya pero naa siya sa Karkar. Sa atong alak nga katong kuan si Mary Joy Alperes. Si Mary Joy Alperes sa kato atong alak. Sa kato atong alak nga nakadaog. Sa atong alak ha nakadaog. Ubunot na ko. Ubunot na ko og 5 ka bigas, 5 ka kilong bugas, mabunot na ko. 5 ka kilong bugas. Ay, unya na di ay. Unya na di ay ang bigas oy. Unya na ang bigas. 5 ka 100 load. 5 ka 100 load. Ay dili na sakto na di ay bigas na. Bigas na to ha, 5 ka kilo kasi ang giveaways kay ang ato na lang bunuto ng grand prize para at least kung makakuha ta sa viewers, makakuha bigay mo hatag tag load. Sige ato na lang bunuto ng 5 ka kilong bugas. 5 ka buo kang makabunot. Oh, 5 ka buo makakuha sa 5 ka kilong bugas. Ang una, taga Baliwagan, Balamban, Cebu. Taga Baliwagan, isa ka mo kakuha sa bugas. John Real Linasa, Baliwagan, Balamban. Si John Real Linasa, taga Baliwagan, Balamban. Is bugas ang premium ha, 5 kilos rice. Jasmine, siya ang makabuno kuha sa atong 5 ka kilong bigas. Siya ang makakuha sa atong 5 ka kilong bigas. Palista na lang ha, Mimi. Palista kung kinsa to i-click ang price. Ikaduha sa 5 ka kilong bugas. Okay. Dili na. Tagadaan lungsod, 5 ka kilong bigas. Tagadaan lungsod, 5 ka kilong bigas. Terence Marvick Cantaliho, 5 kilos rice. Terence Marvick Cantaliho, tagadaan lungsod, Toledo City. Ikaduha sa nakadaog sa atong bugas. Ikaduha sa nakadaog sa atong bugas. Siya ang ikaduha sa nakadaog sa atong bugas. Siya ang ikaduha ha. Mao na niyang ikatulo. Ikatulo, tagadaan lungsod. 5 ka kilong bugas, tagadaan lungsod. Taga 5 ka kilong bugas, tagadaan lungsod. Si Princess Manggilimutan, tagadaan lungsod. 5 kilos of rice. 5 kilos of rice. Francis Manggilimutan, daan lungsod, Toledo. Ayan, siya ang ikatulo nakadaog sa atong bugas ha. Siya ang nakadaog sa atong bugas, ikatulo. Bubunot na taog ikaupat. Bubunot na taog ikaupat. Sige, atong bunoton. O, apil ka ani.
Anong wala may lista? Nako. Sa ikaduha? Nawala man ni ano ba yan? Ang ikaduha nakadaog sa bugas si Renz Marby Cantalejo, tagadaan lungsod. Tapos ang ikatulo si Princess. Si Princess. Dili na pwede Princess ang maka-appeal, wala na. Wala sa bugas 1 ug 2. Ang sa bugas si Francis Manggilimutan. Ang ikaduha si Renz Marby Cantalejo. Kani siya o kana. Mao na ikaduha. Mao na ikaduha. Mao na ikaduha. Renz Marby Cantalejo ikaduha. Kani maoy tulo. Mao na ikatulo. Mao na ha, okay na. Sige. Bunot ta sa ikaupat. Bunot ta sa ikaupat. Okay, kaupat. Okay. Bunot ta sa ikaupat. Wow, swerte. Kalurki. Taga Magsaysay, Toledo. Nakadaog sad siya kanina, nakadaog siya 5 ka kilong bugas, nakadaog sad siya karon sa sikan. Kalurki ha. Absalon Emeterio, nakadaog kag bugas Absalon, ikaduha na nimong price na nakay 10 kilos of rice. Taray, ikaupat. Ikaupat, mao na siya sa Emeterio ikaupat. Ang Absalon Emeterio ikaupat. Ang ikalima. Ang ikalima. Ang ikalima. Ikalima. Dili pwedeng kuan kay ano to bono to siya kung makadaog ka sa swerte, makadaog ka sa usa, makadaog ka sa pikas, makadaog ka. Swerte lang na kung kinsa toy swertehon. Ana ra na edi swerte siya nakabunot niya kaduha may makadaog sad. Dili man na nato gikuan, dili man na nato gibunot. Ang ikalima nga nakadaog tagadaan lungsod. Ang ikalima nga tagadaan lungsod si Adelaida Abansado, daan lungsod nakadaog siya ikalima nga bugas. Si Adelaida Abansado, daan lungsod. Adelaida Abansado nakadaog siya. Ha? Nakadaog siya. 5 ka kilong bugas nakadaog siya, mao na ipang 5. Ang ikaupat si Absalon mao ni siya. Ang ikaupat Absalon Emeterio. Tapos ikalima si Adelaida. Wala siya sa bits pero ning appeal siya, ning comment siya kay iya ray ihatag tingali siya ang anak ni Ronald ba. Wata kahibalo. I-appeal man na siya sa lista. Appeal siya, counted nato siya kay ngano sa iya man ang kuan.
Okay. Kinsa man tong ikaupat? Imiteryo lagi. Kana ikalima. Si Adi ikalima. Nag-send na ko. Na mubunot na ko sa kuan ha. Mubunot na ko sa akong ikalimang pay price. Mubunot na ko sa akong pay price ha. Mubunot na ko sa akong pay price. Mubunot na ko sa akong pay price 200 load. 200 load sa akong pay price. 200 load sa pay price. O lagi pwede ra lagi kay ni apil siya sa pikas diri. Ug mabunot siya swerte ra na kung nakswertihan siya, swerte. Dili kay nakadaog siya sa pikas, nakadaog siya dili pwede counted. Nakadaog siya, swerte siya nabunutan. Pwede ra ma-claim. Pwede nang i-claim sa kuan na 200 load. $200 load taga magdugo. 200 load taga magdugo pay price. 200 load. Caris Abilia Panog Magdugo Toledo 200 load pay price. 200 load Caris Abilia Panog Magdugo 200 load. Mao na siya tong pay price. Iwan ko ano yung internet labay na. Fourth price atong salad package. Si Caris nakadaog og 200 load. Waton na lang. Sa third price, salad package. Nakadaog na sa salad package sa Gabaliwagan. Si Maricel Cambarubias, Baliwagan, Balamban. Si Maricel Cambarubias, Baliwagan, nakadaog siya og salad package. Si tawag kay mawala ko. Si Maricel Cambarubias, nakadaog. Siyang nakadaog. Nakadaog siya og salad package sa dili na ta sa kuan. Sa ikatulo
Sa ikatulo, $300 load or 300 cash. 300 load or 300 cash. Sa ikatulo, siya 300 load or 300 cash. Tagadaan lungsod. Tagadaan lungsod. Tagadaan lungsod. 300 load or 300 cash si Grace Alcover. Grace Alcover. Daan lungsod. Grace Alcover. Tagadaan lungsod. 300 load or 300 cash. Message na lang niya kung kinsa tong nakadaog. Dire na ko sa sa second. Sa second price. Second price, sapatos. Ang sapatos nga kulay yellow o kulay puti. First at saka second. Second price, sapatos. Grace Alcover nakadaog kag 300 load ha. Kani 300 load or 300. Grace Alcover nakadaog ka sa sa third price nato nga 300 load or 300 cash. Oh. Atong bunuton ang sapatos. Duha ka buok, second at saka first. Lang. Atong bunuton. Oh, mauna ni siya. Sapatos nato. Sapatos nato tagadaan lungsod. Sapatos nato sa Major Award sa second prize, daan lungsod. Si Maribeth Navarro, daan lungsod, second prize, sapatos. Maribeth Navarro, second prize, daog siya sa atong second prize. Si Maribeth Navarro, second prize. Mubunot na sa ko sa first prize. Sa first prize, isa ka sapatos ulit. Isa ka sapatos. Isa ka sapatos. First prize. Ay, nahulog. Isa ka sapatos. Isa ka sapatos ha. Sino tong makadaog sa sapatos? Isa ka sapatos taga Baliwagan. Taga Baliwagan, isa ka sapatos si Miriam Shembra. Baliwagan si Miriam Shembra. Miriam Shembra, Baliwagan. Taga Baliwagan si Miriam Shembra sa ato ang first prize winners. Miriam, first prize winner. Siya ang nakadaog. Sa first prize. Last but not the least, sa grand finals, finale, 3,000 or cellphone. 3,000 load or cellphone. 3,000 load or cellphone. Ato nang bunuton kung kaysa itong maswerte sa cellphone or 3,000. Cellphone na lang kay mahal man to. Aray ko. Pabunot ko sa cellphone or
Sinong sortihon sa cellphone? Cellphone. Sa cellphone or 3,000 pesos ang maswerte. Ang maswerte sa cellphone. Sa cellphone ang maswerte. Tagaliluan si Melbert Capaw. Si Melbert Capaw sa liluan ang nakabunot sa cellphone. Sa ato ang cellphone ha. Melbert Capaw sa liluan, siya ang nakatong grand final. Siya ang nabunot. Wa na. Siya, may nabunutan, kaya good luck. Miriam Shambra nakadaog sa first prize. Melbert Capaw nakadaog. Kaya mubunot sa pa sa tag 100 load B. 100 cash. Karate sa 5 ka buo. Sige, bunutan nato. 100 load, 5 ka buok. Sulti ilang niya ko. Maria Elena Alcober na diha. Viewers, Maria Elena Alcober. Present 100 load. 100 load present. Kung naa diha wala. Kung wala o 5 4 3 2, 1. O, bunot ko ulit. 100 load. Taga-Dumlog, si Michelle Egloria. Kung naadiha si Michelle Egloria. Michelle Egloria, 100 load. Wala. Okay, wala. Okay. Sa 100 load. Sa 100 load. Si Michelle Igloria, balik-balik man ni. Uy, bakit dalawa? Wala siya. Kung wala, nabunot na sabta, 100 load. Janlyn tawagin, 100 load. Viewers na Janlyn tawagin, daan lungsod. Wala. Wala daw. Asa na Asa Janlyn tawagin. 100 load. Atong bunuton. 100 load. Denia Montero, taga Baliwagan, Balamban. Si Denia Montero, Baliwagan, ang nakadaog sa atong 100 load na present. Wali. Mga wala man oy. Joseph Bandalope, Poblacion Toledo. Wala. Muragwa ko kita diha sa viewers. Melbert Capaw pero wala na to, nakadaog na siya sa nganong dubli man. Gibono tayo din ako sa kasan ba yan? Bakit dito ako nagbunot sa kabila? Ano ba yan? Dito to. Saglit lang ha, kay nahalo ang kuan. Hindi niya saglit lang. Sige, dito na ako mabunot na ta. $100 load. Okay. Lisa Magbanwa, 100 load. Si Lisa Magbanwa. 100 load. Lisa Magbanwa. Si Michelle Gloria di sorry. Oo, nakadaog kag load. Wala diri sa pikas na bunot.
Diri ko nagpikas o nagbunot o diha. Diri na ako gibutang. Marites Efeli, naa si Marites. Marites. Marites Efeli. Naa, wala. Si Kinsa may nag-comment. Si Kinsa nag-comment. Si Kinsa nag-comment. Eso Kabuneta, ito Doleno. Si Domelen na Last one na lang, last one. Oo, nasa Michelle Gloria. Yes, Michelle, naa ka, present ka. Oo, nakadawat ka. Last but not the least, Erben ni Paya. Erben ni Paya. Kristen Ginulos, Loraydos, naa? Si Kristen Ginolos, Loraydos. Kristen? Wala. Last but not the least, saan pa ni? Sari ko. Oo. Maria Rica Loberanis, the last. Siya na 100 load. Ayan, maraming salamat sa lahat. Ayan, thank you so much sa paki-message na lang ko sa mag-claim or pa-add ko sa balay kay naaman sila lista dito, paki-claim na lang. Salamat jud, pasensya jud sa wala nakadaog o sa nakadaog. Congratulations. Kaya sa tanan, salamat. Salamat, wala pa jud ko'y tulog gikan sa trabaho, walay tulog diretso. Salamat jud mi Regina Artugin, na wa jud kaning kuanday, naara jud ka diha. Salamat kaayo jud. Salamat kaayo, paki-claim na lang sa inyong mga prices kung kinsa kung nakadaog. Pasensya na jud ha, salamat kaayo jud. Unsaon man pa swerte ra jud kay perti jud ninyong daghanag na ngayo. Di perti daghanan ninyo na ngayo pero dili ko kahatag tanan kay unsaon man ako paghatag tanan nga perti man ninyong daghanan na ngayo nako og pinaskuhan. Kaya salamat jud kaayo sa tanan ha. Thank you jud. Kay matulog pa jud ko ani, lakaw pa ko. Salamat jud. I-post ra na namo ang mga prices sa akong manghod, si Neil Ray mo post ana para makahibalota kung kinsa nakadaog mo. Thank you so much. Thank you very much. Salamat ng marami. Thank you. Thank you so much po. Thank you. Bye-bye. Salamat ng marami sa tanan. Bye-bye.